pag-ampo sa matag adlaw. Mahimayaon, ikaw, Ginoo, Dios namong tanan. Nagasimba ko kanim, nagapasalamat sa tanang grasyang nadawat hilabi na ning kinabuhi. Kipangamuyo ko karon ang imong presensya ug bendisyon sa akong kinabuhi ug sa kinabuhi sa akong pamilya ug mga higala. Lakip na tong mga igsuon nga nanginahanglan kay kanimo karon, Ginoo. Mga igsuon nga nawala sa tamang dalan. Mga igsuon nga naglisod, nagasakit ug nagaantos. Liguna kami, Ginoo. Liguna ang among lawas, huna-huna og kasing-kasing. Nga sa kanunay ikaw lang ang among pagasilbihan. Sa kanunay magalatas kami sa tamang dalan. Yangyo ko, Amahan, nga tabangan mo ako, nga mabuhat ang tama ug angay sa tanang panahon. Palihog, hayagi ang akong salabutan, ug ang akong mga dalan nga pagalaktan. Aron magalatas o magasunod ako kanunay kanimo. Tabangyo sa bako sa tanan kong pagabuhaton. Sa akong mga pulong nga iluwat. Hinaot, mabuhat ko ang makalipay ug dili ang makasakit sa uban. Panalipdi ako sa tanang dautan, uban sa mga naghuna-huna og dautan nga na kanako ug sa akong mga mahal sa kinabuhi. Bendisyon ni palihog ang among mga puloy-anan, mga tulunghaan ug sa tanang lugar nga mahimo namong kahimutangan. Limpyuhi ang akong kasing-kasing, Ginoo. Awani kinigikan sa mga kasuko, kasilag, kasina, mga daotang tumong, mga pagduda o kakulang sa pagtuo nga kanimo. Akong giampo nga sa kanunay, kaming tanan magapuyo sa kalina ug panaghiusa. Nga kaming tanan magaampo ug magasunod lamang kanimo sa tibok namong kinabuhi. Panalipdi kami sa matag adlaw. Hawani ang mga dalan nga among pagalaktan. Ihatod kami sa among mga pagaadtuan nga luwas sa peligro. Panalipdi usab ang among dakbayan, ang among nasod ug tanang nasod sa kalibutan. Hinaot maundang na ang mga kagubot ug kahatagan na hustisya ug maayong pamuyo ang tanan. Amen.